adlaw kanatong tanan, mga kaigsoonan ko na ni Kristo. Ako dahi si Father Abel Y. Bancog, nakikuban kaninyo sa atong palandong, Palandong sa Pulong, an online daily gospel reflection. Aniya na rin kita karon sa Sabado Santo, sa Semana Santa, o ang Ibanghelyo na to karong adlawa, Marcos Kapitulo 16, Versikulo 1, ngadto sa 7. Ang mga babay sa atong Ibanghelyo karong adlawa, buot nga mupahiluna sa patayng lawas ni Kristo dito sa iyang lubnganan. Apan sa pag-abot na nila sa iyang lubnganan, wala na ang patayng lawas ni Kristo. Mga igsoon, ang ilang intensyon o tinguha mao ang magpahiluna sa lawas ni Kristo. Apan ang nahitabo, sila mao ipahiluna sa Dios, kundiin nahimo na silang gawas nun sa kaulipnan sa sala. Gikan sa kaguol tungod sa kamatayon ni Kristo, napulihan kini o kalipay o paglaom sa pagkabanhaw ni Jesus. Ngayon, idala na kita ni Jesus sa kahayag. Usa, dili na ta mubalik sa kangit-ngit sa atong sala. Iluwas na kita ni Jesus. Usa, maningkamot ta sa pagpag-o sa atong kinabuhi. Ang paghinulsol sa atong mga sala, dili mahuman sa Lenten season. Apan magpadayon kini sa tibok natong kinabuhi. Ang pagkabanhaw ni Jesus, naghatag ka nato o paglaom na dili pawahi ang pagpag-o sa atong kinabuhi. Usa dili nato usikan ang atong panahon, pinaagi sa pagbuhat o mga walay hinungdan nga mga butang. Inoon, ato kining usik-usikan sa paghigugma sa atong isig katao. Sama ni Kristo nga wala mahinugon sa pagula sa iyang kinabuhi. Alang kanato. Mga igsoon, sa Pasko sa pagkabanhaw ni Kristo, ato untang ipaambit ang kalipay o paglaom nga dala ni Kristo ngadto sa uban, na binangadto sa nawad-ana o paglaom. Malipayong Pasko sa pagkabanhaw, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.